labanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanin. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista sa mahal nga Birhen Maria sa Santos nga Rosario. Mao ni ang atong segunda patron dinhi, pero ang atong pagsaulog sa iyang kapistahan unya pa sa Oktubre 29, tapusang Sabado. Atong gihandom dinhi sa pagsaulog ang kaning gitawag nato milagroso nga pagkadaog sa gubat dito sa mga Kristiyano sa Europa batok sa ilang mga kaaway, mga Turks ug ang mga non-Christians nga miatake og buot mo ilog sa sa teritoryo ug papason ang tanan nga mga Kristiyanos bisan og dihado kay sila dito sa battle sa Lepanto niadtong 2000 ang mga 1500s. Midaog sila tungod sa Santos nga Rosario nga ilang gidebosyonan. Busa uban sa mahal nga Birhen Maria atong iampo nga mudaog unta ang kalinaw ug kahusay sa tibuok kalibutan. Mahunong na unta kining gubat, labi na ang gubat dito sa Russia ug sa Ukraine ug kini sarong mga tensyonado nga mga nasod magsabot-sabot unta ug ang ilang kasing-kasing mahupay diha sa grasya sa Santos nga Rosario ug ang ato usab nga mga benefactors and donors dinhi sa atong simbahan nga bendisyonan pinaagi sa mahal nga Birhen Maria. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ibubo kanamo Ginoo ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagkatao ni Kristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel, madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Busa angay kamong masayod nga ang mga tawo nga may pagtuo mao ang matuod nga mga kaliwat ni Abraham. Ang kasulatan daan nang nag-ingon nga ang Dios mag-isip sa mga dili Hudiyo nga matarong pinaagi sa pagtuo. Busa ang kasulatan nagwali ng daan sa maayong balita ngadto kang Abraham sa pag-ingon. Pinaagi kanimo ang Dios manalangin sa tanang katawhan sa kalibutan. Mituo si Abraham o gipanalanginan siya.
Busa ang tanang mga mutuo, panalanginan usab. Tinunglo kadtong nagsalig sa balaod, kay ang kasulatan nag-ingon. Tinunglo sa Dios ang dili kanunay magtuman sa tanang gisugo sa basahon sa balaod. Busa klaro kaayo nga walay tawo nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa balaod, kay ang kasulatan nag-ingon man. Ang giisip sa Dios nga matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Apan ang balaod wala magagad sa pagtuo. Hinunua ang kasulatan nag-ingon, ang magtuman sa tanang gisugo sa balaod mabuhi pinaagi niini. Apan giluwas kita ni Kristo sa tunglo sa balaod, pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo tungod kanato, kay sumala sa giingon sa kasulatan, tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Gihimo kini ni Kristo aron ang panalangin nga gisaad sa Dios ngadto kang Abraham, ikahatag ngadto sa mga dili Hudiyo, pinaagi kang Kristo Jesus, aron kita makadawat sa espiritu nga gisaad sa Dios, pinaagi sa pagtuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Kuyog ug diha sa pundok sa mga matarong. Dako ang mga buhat sa Ginoo. Malumo diha sa tanan nilang kamakalipay. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Halangdon ug mahimayaon ang iyang buhat, ug ang iyang katarong nagalungtad sa kahangturan. Nabantugan siya tungod sa iyang katingalahang mga buhat. Maayog maluluyon ang Ginoo. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Gitagaan niyag pagkaon sila nga mahadlokon kaniya. Mahinumdum siya kanunay sa iyang kasabutan. Gipahibalo niya sa iyang lungsod ang gahom sa iyang mga buhat. Gihatagan niya sila sa kabilin sa kanasuran. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanim. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Pipila sa mga katawhan miingon, si Beelzebul ang pangulo sa mga yawa, maoy naghatag kaniya gahom sa pagpapahawa kanila. Dihay uban nga buot mobitik kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya nga mohimo siya usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo sa Hesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away, dili mulungtad ug dugay, ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa kundiha sa gingharian ni Satanas may mga pundok nga nagunay away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom sa paghimo niini. Kung giingon niini nako paghingilin kanila, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayod kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios naghingilin ako sa mga yawa, ug kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayod mahilabtan ang iyang nga butang. Apan kung may labi pang kusgan nga mosulong o bubuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya o bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayod kanako. Ang dili mutabang kanako, pagtigom nagpatibulaag. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kundili siya makakaplag niini, magkanayon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa mubalik siya ug makakaplag sa balay nga limpyo ug maayo ng pagkapahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya mugula siya ug magdalag laing 7 ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya, ug manulod sila ug mopuyo didto. Busa sa katapusan kadtong tawhana mulabi pa kadautan kaysa sinugdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ganahan ba mo ang magpuyo ninyo ang yawa? Kung papilion mo nga ang mupuyo ninyo yawa o ang Ginoo, kinsa may inyong dawaton? Manaw ninyo ang butlang. Sige. Unsa may inyong gipapuyo ron sa inyong kasing-kasing, kamatuoran o bakak? Kung makasa ka, pasabot na sipyat ka, nakahimo ka, panalitan bana, nakahilabot kag laing babay, unsa may imong ibutang sa imong kasing-kasing, kamatuoran o bakak ngadto sa imong asawa? O ikaw asawa, nakapangabit ka og kaning laki, sipyat lang yun ba? Nadalang yun sa kaning tentasyon. Unsa may imong papuyon sa imong kasing-kasing, inigistorya nimo sa imong bana, kamatuoran o bakak? Sugod.
Pananglitan, moingon ang pari, pamalit mog slot. Unsa may naas imong kasing-kasing, ang pagtigom sa imong kwarta o ang pagpalit ini para sa simbahan? Kaklaro ang inyong mga kuwan. So kusog hadlok man kita giyawa. Kinsa pagud nato di mahadlok og giyawa? Ganahan man kita Ginoo, pero ang nakalahi kay ang yawa maayo kay siyang mubutang og maskara. Maskara ba? Ang iyang maskara makadani gina nato, madanihon kayo. Ang Ginoo kay kamatuoran man musulti gid siya sa tinuod. Muna usahay hadlok man tas kamatuoran, imo maganing tinaon imong buhok kay hadlok ka mo dawat sa kamatuoran. Imo manggain ang kiskisan imong kilay kung nipis na ya badlis-badlisan kay hadlok ka mo dawat sa kamatuoran. Di ba? Yeah. Lingian na imong tupad. Inaganahan kag kamatuoran. Nga pangutan ada yan, kanang imong kilay tinuod na. Kanang colors imong buhok tinuod na. Ano ba? Hadlok hasta gani kaming mga pare. Karon god naagoy mga cardinals nga nihangyo nga, oy mga pare, pagsulob sa dintawon mo clerical, oy labing minus clerical kana inig suroy-suroy ninyo sa ngadto sa publiko kay aron sad mailhan sad mong pare mo. Arang-arang pamansang madre ninyo kay mga madre, you know, nasa ubang madre nga magbutang na lang diri og kanang kuntas-kwintas. Pero kana bang pagdawat bas kamatuoran og pagsaksi sa kamatuoran at least man lang sa atong naong ug sa atong external nga appearance, hadlok na kayo. No? Daghan na hadlok. Mag-camouflage ba? Magtago. Mga bana, hadlok masakpan nga minyo. Ana. Mga asawa sad, gusto sa magpasiksi-siksi aron ingnon kuno silang dalaga. Una halagsigi yung pasiksi niya, magpakita-kita po na ilang pusod. Ilang puson nga. Ngayon, nasa nindot-nindot tanahon usahay, pero di na dyan kayo sama atong mga dalaga pa sila. Kana bang, Jesus, magpasiksita kay aron di tabiyaan sa tong bana. Ang kamatuoran, asawa ka, mubiya man ang imong bana or mubalik. Ang importante, kahibaw kang asawa ka. Ayaw na pagdaot, ana. Nga naman day, asawa ra ka kung ang imong bana, faithful nimo. Di na day ka asawa kung ang imong bana, makasala. Kinsa na may nagpuyo diya sa imong kasing-kasing. Amo na ha, ang sala makadani. Ang kamatuoran makawagtang sa atong kadasig usahay. Hadlok ta. Muna, kinahanglan tag pagtuo. Ang pagtuo nga nag-ingon kung mag-antos ta o magpakamatay para sa Ginoo o sa pagtuman siyang kabubuton, nagpaabot nato ang dakong himaya, ang dakong kalipay. Ug buntugo na nato ang sala, pinaagi sa maong pagtuo. Unya ang makapalambo nining atong pagtuo, kaning gihisgutan sa atong unang pagbasa nga pagtuo, ang makapalambo gyud anig maayo, mao ang pagampo. Nya the best prayer para natong mga Katoliko nga gamhanan, personal o intimate kay nato kanig yung Santos nga Rosaryo. Muna ni awhag ko karong buwana, month of the Holy Rosary, nga magrosaryo gyud ang matag pamilya og ang matag kapilya. Kinsay nakatuman ani karon so far nga pamilya nagrosaryo gyud kada adlaw. Taas ang kamot. Wala, pwede na mo mga matay. Congratulations. Kinsay wap agyud katuman. Taas ang kamot. Oh, wa man gito ni patas ang uban. Muna usahay na ay mangumpisal, Pader, di ko kapugong ani akong pamalikas. Kami sa mga pari, naasan may mga sala nga di mapugnan. Ambot na mga padre, huwag naasan na sila ila. Ang kitang tanan ba? Niya mo justify din ta. Di man ko kapugong, Pader, di yun mapugnan. Ikaw raday mo pugong, nga matod pa ni Kristo, ang kusgan, mao gito mo buntog sa huyang. Nya kita, ang atong kaugalingong gahom, tawhanong gahom, di man kita magsilbi sa gahom sa yawa. Superior ra kayo ang gahom sa yawa ikumparar sa ato.
Mao na pasudla ang Ginoo pinaagi sa pagampo ug mutuo ta nga kun naa tay Ginoo wa giyawa. Mutuo ta nga kanang atong sala, kanang habitual sins, kanang addiction nato, mga addiction sa bisyo o usa-unsa pang addiction, addiction anang porn, addiction anang sugal, anang drugas, mawagtang gid na kun musod ang Ginoo nato. Nya unsaon pagpasulod? Ampo. Nga wala pagrosaryo daig maayo. Nya tuo yun, Lord, I can conquer. Mo na si Mama Mary, kani Mother Mary, purti man gid niyang ligunag pagtuos Ginoo, gani nagpakasulugoon man siya sa pulong sa Ginoo, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Mao man iyang maxim. Nagisunod-sunod sa na ni San Vicente Ferrer, kita mo anang gisuwat ta babaw, naka-memorize na mo ana. Oh, kana mao sana pupariha ra sad na sa kang Mama Mary. Iya lang gibutang sa iya sang kontekstos kinabuhi. Whatever you do, think not of yourself but of God. Yeah, how to think of God as our master, as our king. Muna mutuman gid ta kay subject ta sa atong Ginoo. Awa gyud kasud ang yawa ni Mama Mary. Bintahaan patong tentasyon ni Mama Mary. Kana lang mo preserve kas imong virginity and purity, nya naa kay bana, physical nga virginity o purity, makamintin ka ana nga naa kay bana, nya nagkuyog mo. Ako, ambot ka, makamintin mo ka ako. Kuyugan kog madre, nya higda diha, sus. Murag, ambot tingali, mga first few days, ambo to katungga salmo na to dire minyo man sa to ambot lang. Pero ngano naka-maintain man na overcome tungod sa lig-on kayong pagtuo ni Mama Mary o ni Saint Joseph. Mao na nga kun magrosaryo ta masuod tang Mama Mary kay iya man ang rosaryo, iya man ang kinabuhi together with Jesus ang atong gihisgutan diha sa balaan nga rosaryo. Masuod ta ni Mama Mary, mas kusgan man ni siya kaysa yawa. Unya kung naas Mama Mary nato, naasad si Jesus, naasad ang Holy Trinity. Kay suod man ni siya sa Holy Trinity, anak man ni siya sa Amahan, asawa man ni siya sa Espiritu Santo, inahan man ni siya sa ni Jesus, ang ikaduhang persona. Purting suura gid niya. Unya magrosaryo ka, perti na tong suurang Mama Mary, kabuntog daing yawa ana niya, dili. Mao na mahimong tang kusgan, pero maro day kuno kay ning yawa matud pa ni Hesus. Inig kakawa kuno niya nato, magsuri-suroy na dito, magsuri-suroy ba? Nya human mukalit na siya bisita. Inig bisita niya sa oy, wa may gapuyo, wa dihas Mama Mary, wa dihas Jesus, wa dihang Holy Spirit. Mo dali-dali dahil kuno nang atong pangimbitar, tingali tiksan lang siguro niya, di na siya mula ka kay high-tech naman sa rong yawa, magpundor na siya dito, niya mangimbitar na siya, maingon na siya, arita dari magparty tayo sa asaman, dari aring gawali. Siya nga naman, oy, way gapuyo, oy, limpyo kayo, arita dari maghugaw-hugaw ta, mangimbitar kuno naglaing 7. Kanang 7 is endless man na siya nga number. That is perfect number. So mangimbitar sa daghan pa kay mga yawa ug mupuyo na sila didto sulod anang tao nga kunuhay muranag na bag-o ni simba na. Usahay ra ba mao ra ba na itong style? Kana bang muduol ta Ginoo kung naatay panginahanglan. Suod kay nitong Ginoo panahon sa board exam, panahon nga mukuhag visa, panahon nga anay cancer, suod kay natong Ginoo, no? Kawantay man ana. Di ang Ginoo musuod gina kay maluluyon man. Pero inig kadawat na nato sa atong grasyang gipangayo ni Pasarnas board, tuan na sa Amerika or asan dapita ang imong visa, uy malimot mas Ginoo. Mao na gihuwat sa yawa. Mao na gihuwat. Inig abot na ng panahon na nga ni abot ng imong gipangayo sa Ginoo, di ta ka-maintain, dili ta consistent. So kining atong pagampo sa rosaryo aning buwan sa
Oktubre, kuwara ni siya, starting point. Pero kanindot yun sa tibuok yung tuig, 24/7 in our lives, we pray the rosary. Kaya nga naman, nituo ta nga huyang ta, wa tay mahimo ay partok siyawa. Kamong mga ginikanan, kausara mo, sulingahan sa naong sa inyong anak inigsugo, wa na, nagyaw-yaw na mo. Unyaon sa man na, nisuod ng yawa. Kamong mga asawa, kausara mo tiksan o kanang fake news, imong bana, di ay kabit, silingan na mo. Ana, iguli si imong bana, imo na ng kupugan. Hibong lang na imong bana. Sama ka na, ikaw, bakako, yung kaya sukat pas una, uyab pata, bakako na kam, animala ka. Ano, din mo, di na tinood, di tinood, kaklaro, anak. Mga inana ba, giyawa anak ka. Kanindot anak, bisag pakiton pa kas imong bana nga nag-agbay siyang kabit, igo ra kami ngon, Mama Mary, tabangi taon ko nga makapadayon ko paghigugma aning giyawaan kong bana. Ana. Hibong lang na imong bana, magtanaw ra kaniya, mag-smile, niya gaagas imong luha. Nya, wa jud ka masuko. Ana, mingon imong bana, saan akong asawa na yabag ng tingali ni? Ano man ni magyaw-yaw? Nya inig uli niya, magsige ra kag atiman niya, di ka mangutanag, diin siya gikan. Nya, nakabasa ka diha sa iyang cellphone, ay mga nindot kay mga text-text, sweet kayo, di ra jud ka mo question. Ana. Kaya nga naman, na-overcome nimo ang yawanon nga pagbati. Katubang kasuko, jealousy, ana. Sa ato pa, ang yawa, aras imong bana og sa iyang kabit, wa mo suod nimo kay ang imo diring kasing-kasing ligon batok sa yawa. Anay kakita nako ninyo nga di gyud mo mohog kulikta, mayon ako, salamat Ginoo kay nanimba ni sila. Pag-abot diri wa gisod ang sibot, okay ra gyud kayo. Ana, blessed are you who are poor, the kingdom of heaven is yours. O di ba? Ana dayon, tan-aw nako sa atong halin sa slat, gamay kayo. Ana, ngandoy ko nga mahalinan tag 10 minos, tag 150 kada adlaw. Uy, gahapon 62 raman atong halin. Igakita na ko na, mayon ko, salamat Ginoo sa namalit. Nya hikap-hikapa sa tong kasing-kasing sawap amo palit. Ana ragon. Og maabutan ta ani og napo katuig, igo-igo wa na ko dinhi. Kamo na lay padayon. Pero inyo sa ning paliton dayon karon, napo ka adlaw gikan karon, horot na sad ni. Di ba? Ana ra. Di ra jud ko masuko, di ra sad ko mahiubos, di sad ko ma-discourage. Muna ingos Kristo, nadawat nimo ang imong gipangayo katong ebanghelyo gahapon ba? Tungod kay wa ka mohunong sa pagsigig pangayo. Mo di ra jud ko mohunong o baligya og slat kay mituo ko nga mao ni akong misyon kada adlaw magbaligyag slat. Nya kamong mupalit, congratulations, nabuntog na ninyo ang yawa diha sa inyong kasing-kasing. Kamong wa mupalit, nga hadlok pa jud kay mupalit, kay anugunan mo sa kwarta nga 1,000 sa DOPS, 500 sa MMTL, ya anugunan kay mo ng 1,500 nga mawa ninyo. Bantay-bantay, basig na ay naghunghong sa inyong kasing-kasing, ayaw usik-usiki diha sa simbahan. Ana, ayaw usik-usiki. Ipariban para ba na nimo sa imong buhok, ipalit para ba na nimo bagong kana ganing gadget, ana imo para ba nang ipakural anang imong balay para dili kaagi kayong imong silingan, ana basig mao na gikuan ron gihunghong para ra ba na dili ka masakit, para ra ba na pa eskwela sa imong anak nga sige lag adtos kompyuteran kay wa gyud gusto nga mo eskwela, ana basig inaana ba. Tutok mo muna ako. Mao na siya. Mao na ikuyaw kayo. Paminawa, kinsay gahonghong diha nimo karon, ang Ginoo o ang yawa nga gihisgutan ni Kristo nga gitawag og Beelzebul. Nya kon yawa gani ang gahonghong nimo, ilhan man na matud pa ni Kristo makapatibulaag kanabang dili ka mangilabot sa imong silingan o sa imong isig katao. Yawa na bisag unsang buhata basta di na ka mangilabot sa ilang kinabuhi. Unsa man ang sa Ginoo, mutigom pasabot muhiusa sa atong kinabuhi ngadto sa tanang katawhan, labi na gyud sa mga nanginahanglan. Pagampo sa katawhan.
Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong langitnong Amahan, pinaagi sa mahal nga Birhen Maria sa Santos nga Rosario, ug moingon kita nga masaligon, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa katawhan sa Dios nga pinaagi sa mga pag-ampo ni Maria nga midala sa Ginoo dinhi sa kalibutan, ilang mabatyagan ang iyang presensya diha sa nagkalain-laing hutong sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nasud nga nakamatngon sa bilis sa kahiusahan, nga pinaagi sa panabang ni Maria, muuswag sila ngadto sa kalinaw, aron ang tanang kanasuran mahimong usa na lamang kamalinawong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang ni adtong nagbangutan, nga ilan nang makaplagan diha ni Maria ang iyang inahanong pag-amuma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa atong kaugalingon, nga susama kang Maria, musunod kita ug masinugtanon kang Kristo diha sa atong pagpanaw ni ining kinabuhia, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang kanila nga mihali na, nga makasulod sila didto sa gingharian sa langit, aron uban kang Maria, ang mahimayaong rayna, ug sa tanang mga santos, magdayeg sila sa Dios hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Amahan, mapaubsano namong gipadangat kanimo ang among mga panginahanglan. Dawata kini diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria sa Santos nga Rosario, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, bimaan sa mong gugma, sa lupausan kusa. Kining panon, kining ilog, ginamasa kamo sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa among pangaliya, ihatag na kanamo ulangit ng Ama. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamo. Alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan. Alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, mahimo unta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad og sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak. Mahimo usab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik ngali. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahan namu nga sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanod namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunuan luwasang kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Kay mo manangging harian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Ipakita nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kalawat kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ko. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo. Amen. Ang imong rosaryo, minahal nga inan, taming manalipod, batok sa dabtan. Imong kahawa, alang sa kaluwasan, sa imong mga anak, ni kalibutan. Ave, Ave, Maria. Ave, Ave, Maria. Palihog, mangluhod, pagampo alang sa anibersaryo sa dedikasyon sa simbahan. Tanan, O Diyos, sa matag tuig, imo kaming gipahandom sa adlaw sa pagkonsagrar ni ining templo, ang simbahan ni San Vicente Ferrer. Pamatia kanunay ang among mga pagampo nga pagahimuon dinhi. Itugot nga dinhi kanunay nga himuon ang lunsay nga pag-alagad kanimo ug ang hingpit nga kaluwasan alang kanamo. Madawat unta sa tanan nga mosulod dinhi niining templuha ang mga grasya nga ilang gipangaliya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalaw sa tagadlaw, ihatag ka ng karon lawa. Silo kami sa mga sala. Ingon na sayo kami sa kasalanan. Dilim kami tugian sa mga pagsulay. Inanalos sa kami sa dawatan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami Sala karon karon sa oras sa kamatayon. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan, karon sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. Birhen sa Santos nga Rosario, Iampo mo kami. manindog. Mauto ang atong pagampo alang sa ikaduhang adlaw sa atong Triduum, alang sa unang tuig nga handumanan or anibersaryo sa atong dedikasyon niining simbahan. Magampo kita, Ginoong Dios namo, nagsangyaw kami sa kamatayon o pagkabanhaw sa imong anak, pinaagi niining Eucharistia. Human kami mahiusa sa iyang pag-antos, mahimo unta kaming takos sa pag-ambit sa iyang kalipay ug himaya sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron, mao ang Diyos nun nga gahom. Labaw panis gahom si Yawa. Unya mahitabo ranis atong kinabuhi kon kanunay tang magampo suod ta ni Maria. Mao na ang Santos nga Rosario, importante kaayo, ug ang ubang mga pagampo. Salamat sa mga suod sa Ginoo nga suod sa simbahan, ato mga igsoon nga namalit og slots. So update sa atong mga nahalin, sa atong dopes, alang nining atong pagtukod unya sa kumbento, ang atong total nga halin as of yesterday niabot na og 7,923 slots nya sa atong MMTL or Mother Mary's
transforming love nga slots para sa ni sa atong pagsaulog unya sa pista sa atong segunda patron karong October 29. Ang atong halin as of yesterday 1,240 slots. So sa atong DOPS napay 47,077 slots nga tag 1,000 ang nahibilin. Unya ang sa atong MMTL napay 3,760 ka slots nga available kutubra ni karong October 29. So inatunta padayon tang mopalit og mahurot gini natog palit ang mga slots. Malangit dayon ta. Mura mamuga duda. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. So laing pahibalo ang ato dinhing First Friday nga Vigil Mass. A Vigil sa tawagan ni Alliance of Two Hearts of Mary atong i-resume karong gabi. So magsugod kini sa Santos nga misa sa alas 9 sa gabi nya hangtod ni sa buntag nya mo ending sad ni sa misa sa alas 6 ugma nga misa. So kamong tanan giauhag labi na gyud mandated organizations nga mo appeal nining maong vigil, reparation of sins unya pagampo alang sa kalinaw kahiusas tibok kalibutan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana sa kani. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa pagtuo, Maria, inahan ni Jesu Kristo, nausabi ito